Okay, maayong buntag sa tanan. Praise God, no? Glory to God. Kaya ang akong tingog medyo dakuan na ning gawas gamay, no? Dili na pala kagahapon nga grabe ka murag nagtago akong tingog. But praise the Lord sa mga nagpray. No, I know nga naiuban dira nga nagpray para maulian akong tingog. So thank you kaayo, dalaygo ng Dios. Kay kagahapon natong nahuman ng Exodus chapter 18 hangtod sa 20, no? Moto ang time nga si Moises uban ang ilang mga Israelita naabot sa disyerto sa Sinai. Og si Moises ming katkat, ming saka sa bungtod, no? Ming saka sa bukid kay tuwa didto ang Ginoo. Og siya ang gitahasan sa Ginoo, gitagaan sa Ginoo og napulo kasugo. Moto ato ang nahuman kagahapon sa chapter 20. Og karon atong padayonon, no? Nanata sa chapter 21. Okay, so igsoon kung andam na ka, kung nanay mong Bible diha, mag-ampot ta. Ginoong Dios, salamat kayo Lord, niningtak na dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo, ikaw ang hari sa tanan. Walay makalabaw kanimo Ginoo. Lord, nagapangandoy kami sa imong presensya. Amo kanaog Ginoo, sama sa imong pagkanaog dito sa time ni Moises, Lord, dito sa Mount Sinai, God. Lord, nangandoy usab kami nga mabati ang imong presensya sa matag adlaw Ginoo, karong taknaa Ginoo. Samtang kami magapadayon sa pagbasa sa imong mga pulong sa libro sa Exodus, Lord. Ginoo, I pray ka magapadayag ug pinasahi nganhi kanamo. Tudloi kami Ginoo sa pagkinabuhing matarong nga uyon sa imong kabubuton. Tabangi kami Lord nga makakuha may mga lesson ani nga basahon o God. Amo kining itugyan ug salig diha kanimo. Na pray Lord nga nimong balang espiritu mamuhat sa mong matag usa ka kasing-kasing karon. Bisan pa Lord sa mga manan-aw Ginoo, I pray ka magabuo panalangin ngadto kanila ug uban silang tibok panimalay. Lord, thank you kaayo dalaygon ikaw tabangi mi Ginoo nga among relasyon diha kanimo o God mo go deeper pagyud Ginoo. Mo go deeper pagyud Lord nga among pagtug pagsalig Ginoo mo angkor gyud sa imong mga pulong o God. Nga dili kami matarog Lord kung adunay mga pagsulay sa kinabuhi nga moabot. Lord, thank you kaayo dalaygon ikaw. Salamat Ginoo. Salamat sa imong mga promise Ginoo. Salamat sa imong mga pulong dalaygon ikaw. We welcome you Lord. We welcome you in this place. We welcome you in this time Lord. Mamuhat ka Ginoo sa mong matag usa ka kinabuhi. In Jesus name. In Jesus name. Meet where we are Lord in our spiritual walk with you God. Help us Lord. Help us to draw near to you Lord. In Jesus name. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Okay? So, padayon na tanong na sa chapter 21 sa Exodus. Okay, so, ingon diri sa chapter 21 verse 1. Okay? Mubasa ra gyud ta igsuon, okay? So, dili ko kailangan magwali ani. Kaya I know nga ang balang espiritu na ipinasahi nga mensahe para sa matag-usan nato. Karon nga naminaw, ka sa inyuha nga naminaw. O kanako nga nagbasa. O kanimo, kung nagbasa ka sa imong Biblia, I know nga ang balang espiritu, dili gyud siya kanabang limitado, no? Gawas kung ato siyang limitahan. Pero kung ato siyang pasagdan nga mamuhat, musulti sa tuwa, ang pulong sa Ginoo musulti gayod. Amen. Praise God. Kung nagay ibutang si Lord sa imong kasing-kasing igsuon, tagain nag-attention, no? Kayo sahay, kanabitaw ang ihatag sa Ginoo kay correction. Murag lisod tanggapon, no? Manuman, no? Pero kana gihimo sa Ginoo para ma-aware ta unya makapangayo tag pasaylo sa Ginoo agad-agad aron nga dili mo mulungtad ang ato ang kanang pagpakasala, no? Kay kanang magpakasala ta sa Ginoo, the more nga dugayon natong pangayog pasaylo, the more ta nga magkalayo sa Ginoo. The more ta nga murag layo kayo ta sa Ginoo. Una nga igsuon, kung naay conviction ang Ginoo sa imong kasing-kasing pinagis siyang pulong, tagain na og pansin, no? Tagay pansin, pause, no? Hunong sa kadali unya. Pangutana sa Ginoo, Lord, nganong man nga kini nga pulong imong gibutang sa akong kasing-kasing? Unsay imong gusto ipasabot? Unsay imong gusto isulti sa ako karon? Basig na kay mga tinaguan nga wa ka kay balo, no? Usahay naay mga time nga ingana. So, atong padayon no, nanatas chapter 21 verse 1. Okay. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga lagda nga ipatuman mo sa akong katawhan. Kung mo palit ka mog ulipon nga Hebreo,
paalagara siyag 6 ka tuig, no? So 6 ka tuig ang requirements kung maghimo sila og kanang ulipon or kanabang katabang sa ilang balay. Sa una ulipon gyud ang tawag, no? Okay. Buhii siya sa ikapitong tuig og ayaw pa bayra, no? Tari kung ulitaw siya sa pagkaminyo niyang ulipon, dili niya madala ang iyang naasawa, inigbiya niya. Okay, so kung ulitaw siya ni sulod nga ulipon siya, unya naminyo siya while ulipon na siya sa iyang amo. Pag muhawa siya sa kapito ka tuig, di niya madala ang asawa, no? Di niya madala ang asawa. Siya ra ang muhawa. Okay. Apan, kung minyo siya sa pagkahimo niyang ulipon, mahimo nga danon niya ang iyang asawa. Okay. Kung minyo siyang daan, usa pa siya na ulipon, pwede niyang dalaon iyang asawa pag ikapito na katuig. Okay. So, verse 4, kung ang iyang agalon muhatag kaniyag asawa ug mga anak siya, ang agalon maunay tag-iya sa iyang asawa ug sa iyang mga anak, ug ang ulipon lamang maoy mobiya. Okay, so kung ilitaw siya nga mianha sa iyang amo, no? Nya iyang amo minghatag sa iya og asawhonon, ang iyang anak ug ang iyang asawa maadto sa iyang amo, no? Maadto sa iyang amo. So, dili niya madala pag mobiya na siya sa ikapito ka adlaw. Okay, verse 5. Apan kung ang ulipon mo ingon, gihigugma ko ang akong agalon ug ang akong asawa, ingon man ang akong mga anak, og dili ako buot mobiya dinhi, no? Okay, so verse 6. Dadon siya sa iyang agalon ngadto sa dapit diin gisimba ang Dios, og didto sa pultahan o sa haligi sa pultahan lungagan niya ang dalunggan sa ulipon, og maulipon siya sa iyang agalon sa tibuok niyang kinabuhi. Okay. So kung 7 na kaadlaw, unya mas pilion sa ulipon nga katong gitagaag asawa nga mopabilin sa iyang amo, no, nga magpaulipon, dalon siya dito sa simbahan diin simba ang Dios, og dito sa haligi or pultahan lungagan iyang dalunggan. So mo nang butangan tag kanang lungagan, no, iyang dalunggan, unya mahimo na siyang ulipon hangtod sa kahangturan, no? Mahimo siyang ulipon sa tibuok niyang kinabuhi. So wala na gyud siya wala na siya option nga muhawa sa iyang amo, no? Kay forever na siya nga ulipon uban iyang asawa ug iyang mga anak. Okay, so verse 7. Kung ibaligya sa usa ka tawo ang iyang anak nga babae aron mahimong ulipon, dili siya buhian sama sa mga ulipong lalaki. Kung dili siya makapahimuot sa iyang agalon nga nagtinguha sa pagpangasawa kaniya, kinahanglan nga ipalukat siya, apan ang agalon walay katungod sa pagbaligya sa maong ulipon ngadto sa mga langyaw, kay wala man kini mahisubay sa kaangayan. Okay, so ang ilang tradisyon sa una, mo ni ang pamaagi sa Ginoo. Dili ni siya tradisyon sa tao. Mo ni ang gusto sa Ginoo nga maiingon ni Moises sa mga Israelita. Okay, ingon diri nga kung ang amahan mo baligya og anak niya nga babayi aron mahimong ulipon, ang iyang amo, no? Or dili siya buhian sa iyang amo sama sa pagbuhi sa ulipong lalaki, no? Kinahanglan siya makapahimuot sa iyang agalon nga nagtinguha sa pagpangasawa kaniya, no? Pangasawon pa jud siya sa iyang amo kung mahimuot iyang amo. Apan kung dili siya makapahimuot, kinahanglan nga ipalukat siya. Ipalukat, no? Murag iprinda. Okay. So apan ang agalon walay katungod sa pagbaligya sa maong ulipon ngadto sa mga langyaw, kay wala kini mahisubay sa kaangayan. So ing-ato ang gimando sa Ginoo. Verse 9. Kung ang agalon naglaraw sa paghatag sa maong ulipon ngadto sa iyang anak, kinahanglan nga isipon niya siya sama sa iyang anak nga babayi. Okay. So
Kung naiplano iyang amo nga ipaasawa sa iyang anak nga lalaki, ang mga ulipon nga babae, kinahanglan nga iya hapong itrato, no? Or isipon niya nga ang maong babae iyang anak. Okay. Verse 10, kung maminyo siya laing babae, kinahanglan magpadayon siya sa paghatag sa una niyang asawa sa samang gidaghanon sa pagkaon og bisti. Okay. Ang iyang mga katungod kaniadto isip asawa magpadayon nga mao gihapon. Verse 11. Kung dili niya tumanon kining maong mga katungdanan ngadto sa unang asawa, kinahanglan iyang hatagag kagawasan ang maong babae og dili niya pabayron bisag jutay. So verse 12, mga balaod bahin sa bangis nga mga buhat. Okay, so katong kaganina ang pagdumala sa mga ulipon, no? So unsaon ang pamaagi sa ilang sa mga ulipon. Okay, so ang pagdumala ang balaod bahin sa bangis nga mga buhat, no? Verse 12. Ang makadagmal og makapatayg tao kinahanglan nga patyon usab. Apan kon makapatay siya nga dili tinuyo, makadangop siya sa usa ka dapit nga akong pilion alang kaninyo. Apan kung tuyoon niya pagpatay ang usa ka tawo pinaagi sa lipot, mahimo nga kuhaon ninyo siya og patyon bisan pag midangop siya didto sa akong halaran. Okay, verse 15. Ang mudagmal sa iyang amahan o inahan kinahanglang patyon. Okay, verse 16. Ang mudagit og tawo aron ibaligya o taguan kinahanglang patyon. Mao na ang balaod, no? Sa bangis nga mga buhat. 17. Ang mutunglo sa iyang amahan o inahan kinahanglang patyon. So, verse 18. Kung may mag-away ug ang usa kanila hampakon og bato o sumbagon bahinuon apan dili siya mamatay, ang naghampak o nagsumbag dili silutan. Apan kung naangol ang tawong nasumbagan, unya makatindog og makasuroy na sa gawas, bisag magamit siyag sungkod, ang tawo nga nagdagmal kaniya kinahanglan nga mobayad sa iyang panahon nga nausik og mag-atiman kaniya hangtod mamaayo siya. So kung kinsa ang nagdagmal unya kanang nakuan, so wala pa siya namatay. So katong nagdagmal mo atiman kaniya hangtod mamaayo siya. Mamaayo tong tawo nga iyang gidagmalan. Verse 20. Kung bunalan sa usa ka tawo ang iyang ulipon nga lalaki o babae, og diha-diha mamatay ang maong ulipon, silutan siya. Apan kung nagpabilin pang buhi ang maong ulipon sa usa o duha ka adlaw, dili silutan ang iyang agalon kay ang ulipon katigayunan man sa agalon. Verse 22. Kung may mag-away ug maangin ang usa ka mabdos ug makuhaan siya sa iyang gisabak apan walay kadaot nga miabot, ang nakaingon niini multahan sa kantidad nga pangayoon sa bana ug magbayad sumala sa hukom sa mga maghuhukom. Verse 23. Apan kun nahiagom sa kadaot ang babaye, ang silot mao nga ang kinabuhi bayrag kinabuhi, no? Mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Kamot bayrag kamot, tiil bayrag tiil. Paso bayrag paso. Samad bayrag samad. Pangos bayrag pangos. Verse 26. Kunang usa ka tawo makasumbag sa iyang ulipong lalaki o babae, diha sa mata ug mabuta ang ulipon, kinahanglan nga buhian niya ang maong ulipon ingon nga bayad sa iyang mata. Kung makapangag siya ulipon, kinahanglang buhian niya ang maong ulipon ingon nga bayad sa iyang ngipon, no? Okay, so verse 28, muni ang katungdanan sa mga tag-iya. Kunang usa ka baka makasungag og tawo ug mamatay ang tawo,
batuon ang baka ug dili kanon ang unod niini, apan dili silutan ang tag-iya. Apan kun ang baka naanad na sa pagpanungag og mga tawo og gipahimangnuan na ang tag-iya niini apan wala niya kini ipasulod sa koral, kung makapatay kinig tawo batuon kini og patyon usab ang tag-iya niini. Verse 30. Apan kun lukaton sa tag-iya ang iyang kinabuhi, bayran niya ang tibuok kantidad nga gipangayo tumbas sa iyang kinabuhi. 31. Kung ang baka makapatay og bata, lalaki man o babayi, sundon gihapon ang maong lagda. Kung ang baka makapatay og ulipon, lalaki man o babayi, ang tag-iya sa baka magbayad og 30 ka buok nga plata ngadto sa tag-iya sa ulipon og batuon ang baka hangtod nga mamatay. 33. Kung ang usa ka tawo magkuha sa tabon sa usa ka lungag o kung maglungag siya og dili niya kini tabunan og mahulog niini ang usa ka baka o asno, bayran niya ang tag-iya sa maong mananap og siya na ang tag-iya sa patayng mananap. Kung ang baka sa usa ka tawo makapatay og baka sa laing tawo, ibaligya nila ang baka nga buhi ug bahinon nila ang halin. Bahinon usab nila ang karne sa patayng mananap. Apan kung masayran nga ang nakapatay nga mananap naanad na sa pagpanungag apan wala kini kurala sa tag-iya, magbayad siya ug maghatag siyag buhing baka ilis sa namatay ug iyahan na ang patay nga baka. Okay, so mao to ang chapter 21.